Hello guys, gano'n po kung nakalugar koan ka ng vlog, wala yung mga tao. Wala manggugoy panahon. Sige na kong live, nag-focus ko sa live. Tapos, karon ako kabalik, magikapang kapo, malubat ko per me. Karon kay mingaw naman. Nagunaw na, death anniversary na nalinig karon so nagunaw na ko nga butong na lang lamaw ni. Tapos, panang bisayang manok. Maihawon ko ni Gabriel. O manok niya. Ang alaga. Goodbye, chicken. Ihawin ka na namin ngayon. Okay. Nagpalit ko 5 kabisayang manok. Wala, tikat. Kunya, wala ko katilaw. Okay. Sa katagan sa pagkaon, pinabusog, anang dula na igana ikaon. Tuawa na noon kakakaon. Ay, rajit kayo. Pictures ako guys. 20 minutes later. Kuskus! Ara, kay Nanay Lini. Maglamaw, min. Kay mahal dito sa Mindanao o Mindanao sa Bukidnon na Kaldubi. Maligya, umaligya pumabot ng maligya dito. Pila day ato nga sa kangani bre. Ngayon ka. 30 pareha ra dag Manila, 30 Manila o 40. Dere, dere man ko kalubihan dere muni nga. Wala jud mamalit, wala mamaligya lubi. Manila pa ni dalo na, dato na ta. Nga na ba? Kan sa kuha na doon. Sige. Guys. Ikaw no. Ako iso ko kuskus. Wala ko nang buhat o kuskus. Ay. Ako saan ni? Excited. Mahal. Ano yung gusto? Fresh. Kaya na yan. Alay pa mahaw. Pampalit day. Maluoy ka. Senji cash be. Eme. May go ka niya ha? Baka nga dyan siya ng lagaraw. Tagay sa kutsara yan. Kayo guys. Tara sa... Kayo. Ano na guys, kaya fresh. Na. Nandito ang mga Manila, mga kayo. Daan na ba display? Try ko sa kangani. May dito may. Manila may. Kung kwenta. Daw. Ako nang nai. Pili ka nang nai. Ug magsunob mo ato eh. Hindi sunog. Hindi sunog. Maggata ba? O magpalit. Kapoy na ko sang atay. Usala guys kay. Ang set guys. Mapansin sa Inday. Kasi panghon. O dili din ay humulan daan te. Dabing kainit ang gawas ko. Sus, no ko. Tug. Patay na sila kitug di eh. Hindi, tulog ko. Tama ito.